Patay ang 5 ka miyembro sa Dawla Islamia Abu Sayyaf Group samtang usa ang samdan ug usa ang nadakpan ato sa engkwentro tali kasundaluhan ug kapulisan sa Sultan Naga Dimaporo sa Lanao del Norte. Sumala sa 1st Infantry Tabak Division, nagsilbi og warrant of arrest ang kasundaluhan kang Uya Dama Munagen alias Lagbas ug siyang grupo dihang misukol matud pa ang grupo nga misangpot sa engkwentro Miyerkules sa kadlawon sa Barangay Bangko sa Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Na-recover sab sa otoridad ang 3 ka M16 rifle, 3 ka M1 Garand, 2 ka caliber 45 nga pusil ug 2 ka hand grenade lakip man naglahing war materials. 5 ka miyembro sa grupo ang patay, samtang usa ang samdan ug usa ang nadakpan. Doon na kini kasong murder, grave threat ug illegal detention. Nag-operate matud pa ang mga grupo sa Zamboanga, Sibugay ug kasikbit nga lugar, Maguindanao ug Cotabato area. Apan gipaklaro sa kasundaluhan nga ang mga sospek dili lakip sa mga sospek nga midagit sa Amerikano nga si Elliot Eastman niadtong October 17 sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Apan posibleng duna kini impormasyon o dunay impormasyon ang mga grupo kay affiliated matud pa kini sa Dawla Islamia ug Abu Sayyaf Group. Giatiman na sa kasundaluhan ang patayng lawas sa mga sospek samtang gipanabala ng usa sa ospital o gikustodiya na sa CIDG ang nadakpag sospek kinsa wala na mihatag og pahayag.